Hello, kumusta? Maayong adlaw ka natong tanan, mga ka-DJ, mga ka-listeners. O karon di no, mag-upload na po taog mga asoy ni Kuya Gulyat. Pasensya kaayo nga dugay-dugay kog upload kay ako na siyang gitingob, ako na gisumpay-sumpay. Sugod atong Lunes hangtod karon adlaw Sabado. O di ta maglangan mga ka-DJ, ato nang sugdan ang mga asoy ni Kuya Gulyat. Misteryosong salamin. Mga bata! Amen ni Kuya Gulya! Kabutan ninyo mga bata mo! Liwat mo na ko! Hinahinailan mo katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba! Asuhin na ni Kuya Gulya! Sige! Panglingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gigan ni Kuya Gulyat ninyo! Paminaw mo! Mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata! Bigo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Unsa man yung hatag na kumigo? Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata o kang buutang bata. Og unya pag yun. Oh, uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod. Agba! Mga asoy ni Kuya Gulyat! Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Ang Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalitan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMN! Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Hello mga bata, kumusta ka mong tanan? Oy, maing adlaw, maing adlaw, maing adlaw. Uy, dili na adlaw. Hapon naman day. Maing hapon, maing hapon, maing hapon. Sa tanan nga, mitambong sa to ang anniversary ni adtong adlaw nga Huwebes. Ay no, Wednesday di ay. Miyerkules. Oh, thank you kayo yung tanan ha. Sa tanan na patambal po dito. Doon na ito yung medical mission dito. Salamat kayo sa tanan nga ni ato dito. Nya, pasalamatan na to. Sa mga sponsor na to dito. Ang Al Richie and Al Rose Big Shop. Ma'am Rachel o Sir Alan Aboton, thank you kayo. Parito Per Barite, thank you. Salamat kayo. Ni Cap Grimar diha. Thank you. Salamat kayo ninyo diha ha. Sa tagabuhisan nila Ma'am Rachel o Sir Alan Aboton sa Al Richie and Al Rose Big Shop o sa ER Aboton Optical. Thank you kayo ninyo diha. Salamat kayo. Nya, salamat si Mugihatag, Ma'am Rachel. Salamat. Og sa tanan po natong mga kaigsuunan diha sa Maplag, magkita ta ninyo diha medyo kuan-kuan pa ni. Dugay-dugay pa ni kay Pizza 22 man ni. Pizza 22 anha sa Mahaplag magkita ti yung Mahaplag leti. Dinha sa Mahaplag magkita ta sa drama nga Patukhanga ko day. Oh, ato drama diha murag Patukhanga ko day. Nya salamat kay ninyong tanan. Kanang atong kalingawan din ha, giimbita na sa LGU. Sa Mahaplag headed sa atong Mayor Ronaldo Lieve. Thank you kayo sa Kapitan IB. Kap IB mo nag-imbitar nato dito. Siya mo'y murag bridge na to ani si Kap IB Umpoy og si Sir Edgar
Umpoy Martinez o si Kap Ivy. Si Konsehal Edgar Umpoy. Thank you kayo. Kap Ivy, salamat kayo sa tanan itong mga kaigsunan. Labi na yun sa ato ang mga suod karon. Salamat kayo sa mga tao ni former Kapitan Joe Ramos nga nagbuhat sa iyang Miguel Foliar Fertilizer ug Mega Plus. Thank you kayo ni mo diha, Kap. Salamat kayo. Sa tanan nga mati na to karon sa Pizza 24, anha ta magkita sa Clarin. LGU gyapon ang nag-invite nato diha. Mga yo day kog mga ngan sa LGU din usar ang kangan akong pangayoon kay usar may gitugutan taon nga ato ang mabasa din ang ato alang mayor akong pangayoan niya to si Brad Harry. Salamat kayo ninyong tanan thank you kayo sa inyong pag-invite sa atong mga drama. Okay mga bata mga kasama, misteryosong salamin. Kining misteryosong salamin sinuwat ni Inday Marion Matet Kabudlan. Mga writer na to yun yung atong directress o ilain ang ato naman permaminti naman yun ato ang directress si Ate Martes Parbal Bores ang ato ang pinakasiksi diri nga directress sa RMNDYH which mao ni sila mga gada sa What's the Style. Unya ang ato ang musical director ang tag-iya sa Bien Umandak refilling station. Water refilling station. Station. Oy, nila ni Pari Bini Umandak diha. Si Pari Joel Binsi may ato ang manager diha. Mo atong spinner karon atong soundman ang taas sa kayog followers sa Facebook o sa YouTube si Ricky Bangis Garing. Portidighan na nag followers ning Kuya Ricky Bangis Garing. Ato sa Imo kay 300,000 sa kapil, dagan po kay mo. basta gabri mo ha. sa tanan po nato mga kaigsuunan po nga ni follow sa mo ang Facebook, sa mo ang RMN Facebook po ug sa tanan nga RMN YouTube nya ka Kuya Ricky Bangis Garing YouTube ug ingon man kang Kuya Gulyat YouTube. YouTube. Class biya na to. Ano YouTube, diba ta? YouTube naman ginasaw. Nakaroon ni YouTube, diba? Sa tanan na ito kay Sunan, salamat kayo. Oy, sila Inday Christine Cabrillo. Kumusta mo diha Inday Christine Cabrillo? Murag taon-taon na yun tang wakaw kakamumustan nyo diha. Kasi sila si Inday Clary, si Inday Janelle, si Inday Trixie, si Inday, kisap ito sa, Kay. Thank you. Salamat ninyo diha. Mga buutan ng mga estudyante ni, mga tarong ni mga estudyante. Kumusta mo dihang tanan? O sa ato ang Mayor Nelson Paho diha sa Pilar. Thank you. Okay mga bata, mga kasama. Misteryosong salamin! Ang atong halandong nga hari sa Granada. Atong yubuan. DJ Ricono! Mga mahal kong ginsakupan din sa gingharian, may buta kong ipahibaw kaninyo. Sa sunod adlaw, may paghahimuong kumbira sa dakong hawanan sa palasyo. May giandam kong salo-salo, og kamong tanan, imbitado. Ay, kaambungan gid sa tong hari, no? Apan, anugon? Ay, mao gyud. Adogon lang kay wa pa may babae nga pilian. Kanus aka na siya mamunyo? Wa na ra ba siya nagkabata? Mao gayud. Ay, kaanugog dili mahalin, oy. Og ba'y gusto sa atong hari? Og hugot ang pahimanno? Yang tanan dalaga din sa gingalian? Magkatambong sa maong kasaulugan! Uy, hala, ang mga dalaga imbitado. Uy, pagkanindot kun mao. Kami nyoon na gyud siguro kay nang imbitar mas mga kadalagahan ni atong ginharian ng hari. Ngayon nga lamang go. Atong iampo ang atong hari. Yawat na lang, dunggon ta og makabaton tagray na sa atong ginharian. Mao, buutan og manggihatago ng atong hari. Sigurado yung dunggo ng atong pag-ampo. Mahal nga hari. May kayo nagkahunaw ka og nakong gumbira. Amang sa atong insakupan. Malipayon, excited silang tanan. Angay lang nila ang maong okasyon. Apan, Apan unsa? Aring Rigodon? May buot ka bang isulti?
Uy, kalaong ko na itong panghupawa. May problema ba? Mahal nga hari. Gituyo ko ang pagpahigayon sa maong okasyon. Kay may tumungko. Tumong. Unsa man ka na, ha? Mahal nga hari. Di naman siguro, Mister, nga imusulti pa ko nimo. Agoy. Mananag na day karon. Mahal nga hari. Sa pagsugilo na ko sa tanan, karon pa ba? Bitaw. O sa man ang imong katuyuan, ning pagpahigayon mo sa imong kumbera. Sige no, mahal nga hari. Ayaw nagkauaw. Ay, kanimo haton. Ayaw na lang. Uy! Ayaw yun, panlood. Panlood man na yun. Nag-joke na gani ko. Apan, morag may ideya na kung mahal nga hari. Di lang ko sigurado kung mao yun ni ang niasay mo una-una. Ang imong tungo. Ang imong tinguha, dili ba, mao ang makita na nimo ang umaabot na mong Rhino. Ningging harian? Pinaagi niya ng maong kasaulugan, dili ba? Baba kumasayo, haring Rigob doon? Gipamulong mo na. Ay, salamat, ha? Mahal nga hari. Nga nagkahuna-huna ka na yun sa pagpangita og panis. Anong mahimutang na intaw ning gingarian? Nahibaw, baka mahal nga hari. Waman siguro malilong nimo nga ikaw o isumsuman sa mga marites. Biis ay bangang sa ilong. Unsay mga marites? Marites? Ay kanagong mga wailingaw na itong mga sakop din ni. Kung dili ang paghimantay, paghimantay sa mga kalambuan o bisan unsang ilang makita nga makapaaktibo sa ilang katabian. Wako'y panahon nila. Pero mahal nga hari, swerte yun ang sibisan kinsang babay nga imong mapilian. Dili ko ganahan o bisang kinsang babae lang. Ang babae nga akong minyuan mao ang mamahimong reyna sa Granada. Maong dili siya basta-basta lang. Unsa man di ay ang hiyas. Mga hiyas sa usa ka babae nga imong gipangita, mahal nga hari. Kinahanglan nga aduna siya ligon nga kinaiya. Kinahanglan nga aduna siya igo nga gugma sa iyang kaugalingon. Ingon man sa gingharian, sa kinatibukan. Kinahanglan siyang mapasayloon ug buutan. Excuse me, mahal nga hari. Nindot nga mga hiyas tuod ang imong gipangiskutan. Apan, ang pangutana. Unsaon na to sa pag-ila. Nga kining mga hiyasa sa usa ka babay. Ana kanila. Unsaon. Aksyon kag balag. Unsaon man, mahal nga hari. Tinuod. Dako jud kining problema, mahal nga hari. Apan usa ka butang lang ang nasiguro ko. Makigminyo lang ko sa kababay nga way mga buling ang iyang kasing-kasing. DJ Lax. Usay buti mo ipasabot, mahal nga hari. Unsa man, pangayuan ba na itong medical report o heart scan? Ang maong babay aron makita unsa kalimpyo ang iyang kasing-kasing? Hanggaw! Ang buot kong ipasabot. Ngaway tatsa ang iyang pagkatao. May limpyo siyang kasing-kasing. Ligdong ubutan. Mo ka na. Butangi! BSI, bagag sa ilong. Apaka-perfect. Perfect sa kayo ang imong ipangita, mahal nga hari. Sure ka nga makakita kang ingon ana nga matang sa pagkababay? Ug maminyo kagyud ka ha? Mahal nga haring Rigodon? Pag-asa nga ba na ang puso ko'y mapagbigyan? Hiwagang salamin, kailan ba niya aaminin? Kanyang tunay na pagtingin,
mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Bakit ang puso kinapipitin? Salamin, salamin sa dingding, nasa ng pag-ibig? Salamin, salamin sa dingding, pwede bang sabihin? Salamin, salamin sa dingding, nasa ng pag-ibig? Salamin, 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 pansin nila. Bisaya! Ay! Oma! Ay! Ay! Unsa, ha? Agay, nay! Ha? Maungo ka rin ibagnos ko ng naong ni mo ng samin sa imong atubangan. Abi man ako kung... May ragipaw ka saba. Ay! Nanay, sa doy yung magipawang radyo! Kung ano dili man, ha? Naminaw pa gani ko! Naminaw? Gahal-hal ng naong ni mo. Ganina ka pa kaayo, kang gasigig at tubangan ng samin. Sigig sayo-sayo, balik-balik, ug tukar ang kanta, ha? Ay, uso maguna ng kantaharon, nay. Wala ka kadungugan ng grupuhan, nay, ka ng bini. Helam, himuon tahinong kang binilanggo. Gusto ka? Kay isuti ka dito sa tangkal sa mga baboy nato. Ha? Nay, sad uy, kahar sad uy. Mahars lang naong ni mo, tinudon gina na ko gyud. Ay ko hagita bitsayda. Ay, tay sa day, nay. Nganaw ni Amakin. Ang bitam, nay, uy. Smile ba, smile? Aron happy. Ana, Happy sa imong mata. Ingnahin noong mabuang ka anang kalaki mo nga sig smile nga maurang usa. Grabe ha. Dili sa siguro, nay, uy. Time pa, ngano ni alagi ka. Pagdalisin mo to, nay, bigay busy ko. Sa. Uy, kung dali-dali ang kanahana ka, ha? Sige na, bitam, nay, uy. Di ka na istorya, nanay, uy. Kakiat lagi ng naong ni mo bitsayda. Ni ako kay mangutana kung nakapangandam ka na bas atong paniod to. Hala! Paniod to? Say hala. Halas imong mata. O tanawa kung saan ang orasan ay. Ay kung ingnang wa ka kalungag o kalutog sudan, ha? Ay, ala, uto na day, nay. Usa! Pagtorong bitsayda, ha? Ay, nalimot bitaw ko sa oras, nay, uy. Kay nalingaw ka sige bagloy-bagloy din sala. Mauna, kiat lang naong ni mo. Ay, bitaw, nay, uy. Sorry, good. Sige, kay mag-andam na ko, nay. Baday, gaya-iya ka lang. Sige na, lihok na. Lihok na tipang ni Udto na. Nilatos papa ni mo Emilio ron. Nahibaw dyo ka mo paulit na gikan sa iyang barbershop aron mo sound itong pa ni Udto. Oo, lagi, nay. Lunch will be ready in no time. Ay, kung kiningglisi na bitsayda. Lihok na, pagdali ko, no! Nga do bang nadugay man ron ang atong paniod tuing ka? Nay, kanang anak mo pangutan ay gakiat lang naong anak. Ay, kuan magud tay, kuan magud ka ng kuan. Kuan ba? Naong bayan mo bitsayda, kuan ba? Ing nahinuon nga nabisi ka sigig sudong sa imong naong dahil sa amin, sayaw-sayaw ang paboritong kanta niya. Ay, ikaw ba? Di magpalabi ha? Bitsayda ha? At timana ang imong tulumanon din hisbay. Mao cute. Mo na lang ganin na imong obligasyon din, di ka pa kabuhat. Nahibaw ka gyud nga di ko mahimong malate sa trabaho. Daghang customer ang nagpaabot nako. Ha? Dalikyat lang kong ulis pa niyon to aron makadungan ko ninyong kaon. Oo, lagi tay, di na mausap. Maayo, kana. Muna gusto kong tubag nga mabati. Tuori ay, may ibalita ko ninyo. Oo, sa man na, Mel. May ipahigayon ko nung kumbira sa dakong hawanan sa palasyo og mga adlaw. O giauhag ang tanan sa pagtambong. Kumbira? Uy, nga naman, unsa may kasaulugan? Ambot bitaw eh. Wa man sa dihisguti sa hari. Basta kay magpakumbira lang siya. May mo pag kuan tay, dili lang mo tambong tay. Dili may mo! Uy, nga nung dili ko din taon, Milyo. Nga naman tay, nga di man pwede. Paminaw. Hugot nga gipahimangno sa hari nga patambungon ang tibok membro sa pamilya. Ilabi na ang dunay mga anak nga dalaga. Dalaga? Uy, nga naman ko, no? Saan sa mga hinungdan, ha, Milyo? Wa man siya gisulti. Apan hugot ang iyang pahimangno nga ang mga kadalagahan dinhi sa gingharian makatambong sa maong salo-salo. Ay, lain na pud ana tay, uy. Kundi di taganahan, bi. Ay, kanimo anak. Unsa magidaw tanana nga igo raman kang mutambong og mukaon? Bitaw bitsayda. Usa pa, basig mao na ni ang panahon nga makapangita ka na sa imong mamahimong katambayayong sa imong katiguangon. Kinahanglan magpagwapa ka anang adlaw, ha? Sa tunay magpagwapa? Ngi, di ko ana nay, uy. Mauwaw ko. Ay nga nung mauwaw man, uy. Ang aang man sad og magpalupig ka lang sa ubang mga daga dito. O sabay gusto nimo, maglago ka lang mo adto dito? Mao, anak, ang ayan lang nga presentable kang tanawon. Hinumdumi ha, ang tibuok gingharian ang imbitado. Laim sa kayo nga, di ka nindot
na sinina ng wadto ka, kaya pusturaw ka. Ay, aambot na uy, tay. Ako na lang una-unaon, uy. Ay kanimo, Bitsayda. Unsa bay imong kauwawan nga maayon kang hitsura, gwapa man ka. Dili man ka bintahaan. Pitok-pitok mga mata. Basta kay mauna to, pangandami ang maong okasyon. Ninduta gyud itambay din sa pa no, amiga Sayda. Maka-refresh gyud sa feeling. Ay. Uy, kalang ko datong panghapawa, amiga. Nga naman ka? Nakabalita, sad ka? Ha? Saan sa man? Sa announcement ko, gikan sa palasyo. Ah. Oh, excited naman gani kaayo ko. Mao na ni kayo na nga mahalin ng imong amiga, Toy. May pa ka, kay nalipay ka. Hmm? Ako diri. Oh, kaya nga naman ka. Di ka ganang matambong? Naibaw ka na gitbitang nga dili ko hilig, ana. Ay sus, aywa na silig-hilig, uy. Kaya ka na, giimbitar na kitang mga kadalagahan ng ginharian, day. Nagpasabot na nga opportunity na ni nato to shine. Huh? What I mean is, alam mo, makamaningles, manggid ko ani, uy. I mean, to anapod. Buto ko'y pasabot ba? Nabasig, diyan na nato makahibag ang atong Prince Charming. Prince Charming ka diha. Uy, sus, uy, sige na, good, Mika, good. Ay, nagka-KJ, diha. Kau ba mo na sa kang sinanay sa tatay da? Mamugos yun. Oh, o ganang dili man. Nga dalaga man ka. Ug usa pa, naibaw kagad sa trabaho ni tatay nimo. Siya ang personal nga barbero sa hari. Maong kun di siya musanong sa maong mando, pasig maambong pahinuon ng iyang trabaho. Ug unsa nahino ikasulti sa hari ug ang mga kauban sa palasyo, kung modili ka ug di ka makit-an dito. Na, ganahan kag mabati ang imahe ni tatay Milyo nimo? Oh, onsa na? Na-realize na ni mo, no? Maong sige na, Mika. Ay, nagkaguol diha. We can do this! And we'll be the prettiest in that day! Rosella. Mangyaring, Rigodo! Ug man yung adlawang atong ipaabot, ha? Nisay, pagkat sa ilong. Haton. Oh, panghupaw na saan? Ano bang mura kang magulaan ang mahal nga hari? Unsay ni kahasol nimo? Doon na ba? May mga mutunga ka sa tong ginsakupan. Oh, huwag ganong waman, ha? Gabas na kumbira na iskutan. Aw, atak dayo na silang tanan. Kana pa'y libre ang ilang pagkaon. Klase-klase na, lamian pa. Dili na mauya akong buti pasabot. Aw, unsa man ay mahal nga hari? Ang mga kadalagahan, mutambong ka sila? Oh, iis. Iis. Ay, sus! Kanimo mahal nga hari. Siyempre, bis. Ay, pagkag sa ilong, manungagi na sila. Di lang kay anaalang ang ilang presensya, apan magpustura po na yun sila. Kay siyempre, lago ka nga ilang pagwapahan. Di ba? Mahal nga hari. Usap pa di ay mahal nga hari. Ma-excite na silang tanan. Kay, og di manimo sila mauyunan. Ito naman sabtay, gipang ibitar nga mga prinsipe sa kasikbit nga mga gingarian. Mula ginang makakita sa ilang Prince Charming nga mao'y ilang minyuan. Pero nahibaw ka gyud nga tuyo og tumong ko nga makaplagan ang mamahimong reyna dining gingharian. Mahimbitaw anak mahal nga hari, no? Medyo may aksyon ba kong kabalaka. Murag, lisod yun maglisod yun pangita. Sa maong dalaga, nga may mga hiyas, nga imong gipangita. Unsa? Murag magkinahanglan yun mahika, nga magatabang na to. Aron sayo ng pagpangita sa maong dalaga. Mahika? Magic!
Gimurag, lisod ng imong gipangita kung imanumano na itong tanaw ang mga hiyas nga imong gipangita sa kadalagahan nga mutambo. Husto, may nahuna-hunaan ko. Unsa man kina, mahal nga hari? Paanhiya karon dayon ang akong personal nga barbero, si Emilio. Si NM. Unsa ka na? No, Emilio. Nganong siya man, ha, mahal nga hari? Wanay daghang pangutana haton. Basta sunda ang akong gisugo nimo. Kausap pa gani ko mangutana daghan dayon. Sige gut, mahal nga hari. Karon dayon. Akong ipatawag, sinoy Emilio Barbero. Mahal nga hari, gipatawag mong kuno kunimo. Maayo kay niya ka na, Emilio. Gimando na ako ang pagpatawag nimo kay may tuyo ko nimo. Kay nga naman unta, mahal nga haring Rigudon. Sultihi ko, Emilio. Unsay mahitabo sa usa ka kingharian kun wa kini usa ka rayna nga mo'y magdumala ug mangulo niini. Tubagang ako pangutana, Emilio. Pasensya na. Apan, ngano nakapangutana ka mag-ingon ni anak, mahal nga haring Rigudon. Tungod kay gusto ko mahibaw sa imong tubag. Para nako, dili magmalampuson ang mga tinguha sa hari alang sa kaayuhan sa gingharian ug sa iyang ginsakupan kung wa siya'y reyna sa iyang kiliran. Siyempre, mas maayo yun lang may kakuhaan siyang inspirasyon. Dili ba? May punto ka. Maayo. Kung mao, katabangan ba ko nimo, Emilio? Unsay buti pasabot, mahal nga hari? Nagkinahanglan ko si mong tabang. Tabang? Sa unsang pagiha nga makatabang ko, mahal nga haring Rigudon. Pinagi sa usa ka mahinungdanong butang nga imong gipanag-iya. Unsa? Gumika niini. Katabangan ko nimo nga mahikaplagan ko ang mamahimong raynan ining gingharian. Mahal nga hari? Emilio, dili na ko mobatig kauaw nimo. Dugay ka nang nagserbisyo sa palasyo. Mao nga wa na ko mangginlain pa nimo. Naibaw ko na suwito ka na sa akong pagkatao. May gihambin kong problema. O kini may kalabutan sa akong pagpangita og rayna. Mahal nga hari? Kinahanglan makakaplag na ko og usa ka binuhat nga mao'y mahimo kong katambayayong sa pag-atiman o pagpalambo sa ginghariang Granada. May mga hiyas kong gipangita sa usa ka babae. Aron ba siguro kong tako siya nga mamahimong rayna sa akong gingharian. Unsa kining butang nga? Ang giingon mong makatabang nimo, mahal nga hari. Unsa? Ang imong misteryosong salamin. Unsa? Ang misteryosong salamin nga imong gitipigan sa dugay ng panahon. Mahal nga hari, wa ka paghihapon malimot sa maong butang? Mahal nga hari? O gano'ng malimot man ko? Espesyal ang maong salamin, dili ba? Tungod kay may mahika ang maong butang. Hinungdan nga kini misteryoso. Gikinahalan ko kini, Emilio. O nga tabangi ko. Haring Rigudon. Ingon sa dili ko makatuo nga ang misteryosong salamin nga nakaplagan ko kaniadto sa usa ka kuweba gipangita na sa hari ug mao kuno kini ang makatabang niya aron mahikaplagan ang umaabot nga rayna sa gingharian sa Granada. Taod-taod ko nagsubay ni kuweba. Ano sa pagpangita sa bulawan nga giingon nila. Nga anhin ako din makitaan. Pero, gikapoy naman kong pinangita. Pero hantod ron,
Wa pagyapon ko'y nakitaan. Oh. Uy. Unsa kang nagkidlap-kidlap sa unahan. Doolon ko. Basin mauna ka na ang bulawan. Oh. Uy. Samin? Usa kini ka samin. Nga, makuptan lang sa duha ka kamot. Sinaw. Lapad. Ug naggilak-gilak sa kahayag. Oh. Uy. Unsa kini matanga sa amin? Nganong migilak kini susama sa bulawan? Nahinumduman pa sa hari nga nakabaton ko niini. Usa kini ka misteryosong samin. Tungod kay may mahika nga naglimin niini. Oh. Unsa may akong buhaton. Tumanan ko kaha ang mahal nga hari sa iyang gusto. Ayaw kalimot sa pagdala sa misteryosong salamin o mga adlaw, Milyo. Aron ato lang nga mahikaplagan ang umaabot nga rayna nining gingharian. Oh. Ari. Uy, Milyo. Nawal mo ng gibuhat, mo. Pahakan man mo ang diangay pahakan. Huwag mo naman kalimaong tabo, Pasensya na, Densyo. Pasensya kayo. Milyo, mura lagi kagwas imong kaugalingong nanupiron. May nakahasol bas imong hunahon, ha? Tao, bita, Milyo. Unsa di ka? Ay, naguna-huna lang ko sa gihangyo sa hari nako. Ang bahin sa unsa man, Milyo. Human sa pila ka tuig, nakahukom ang hari nga gamiton ang misteryosong samin nga iyang gipatipigan nako. Ha? Misteryosong samin? Tingano mo ko, no? Aron iyang mahikaplagan ang angayan nga mahimong reyna sa gingharian. Pinaagi sa misteryosong samin? Oo. Uy, Kaya nga naman, Milyo. Gamhanan ba mo sa amin? o makitaan ba kung si kinsang umaabot nga rayna? Oh, dili. Ang misteryosong salamin, way gipili. Bisan kinsa, mahimong musudong ini. Apan kini, magpakita sa tinuod nga kinaiya sa tao nga mutanaw niini. Unsa? Uy, kuyawa gud. Ug kung ikaw, kung aduna kay gitago nga bati nga batasan, ug taras, kini, ipakita sa misteryosong salamin, pinaagi sa mga butlig-butlig nga mugawas sa naong sa magtanaw niini. Ay, hala, kakuyaw gud ana ing taon. Murag mahadlok naman hinoon kung muadtos maong kasaulugan. Uy, Nakahukom ang hari nga minyuan ang babae nga takos ug may ligdong ug limpyo nga kasing-kasing. Ug ang bugtong binuhat nga mutanaw sa maong misteryosong salamin nga way tatsa ang itsura nagpasabot nga siya na ang umaabot nga rayna. Aton, naabot na ba nga itong mga gipaabot? Nagabot-abot na nga itong mga bisita, mahal nga hari. Tanawa, Ragro, tanawa. Ni ana ang mga prinsipe o ang pipila sa itong mga ginsakupan. Apan ganong pulos mga hamtong ang ako nakitaan. Mga ginikanan o ilang mga anak nga lalaki. Hay naman ang mga kadalagahan. Oh, ito na. Ano tuod ning ilang mga anak na dalaga? Kinit, mahal nga hari. Magpakisayod ko. Oy, Oh, uy, madam. sir. Oh, kalingaw mamusay yan nga kumbiran sa dumahal nga hari. Ay, oo, Sir Hato Noy. Perting lingawag yun. May mga sayaw-sayaw, daghang pagkaon ang giandam, mabusugid mi initamas ginhawa. Oh, tuod, madam. Ay, manayang imong dalaga, ha? Di ba may duha ka pa man nga mga babaeng anak?
Ay, oo, sir. Kuan kining medyo naglain ng ilang pamati. May desider nga dili na lang kuno mo uban. Oo, mao ba? Oo, kaluoy gidi ay kun mao. Ang duha yun, naglain ng lawas. O lagi, sir, oy. Unsaon manggod ning panahon, perting inita karon unya kalitog uwan inig hapon. Ay nangasakit hinoon sila. Mau. Nala, sige. Parayon sa paglingaw-lingaw, madam. Makapahibong. Ang saan ganing itabua? Hain naman yung mga dalaga. Bitsayda, unsa ba ka ready na ka? Tana! Malate tatas ka sa ulugan. Sayda! Huy! Unsa ba ka ni Anas Rosela, oy? Pag ready na, gatanga ka naman hinuon diha. Mito, tanawa ko, di ba? Gwapa na kay ko. Nay, sila. Kain magod ang paminaw na ko sa kong lawas, uy. Ano? May sakit kami ka, Sayda. Ha, unsa sakit? Pwede na mahimo, ha? Kung saan imo ka og galingon, pangandam na. Seryoso ka, Nay? Naglain niya akong lawas, unya imo di ko pugson aron mo tambong anang kumpiras palasyo. Kining kuan. Kuan manggod nak, maikog ta ba? Giimbitar ba ya ang tanang mga kababayan, mga kadalagahan dinhi? Lisod kay balibaran. Unya tuon na rabas tatay nimo, naguna na. Nagdahom gitong muuban ta or mag-uban ta didto ron. Bitaw, Sayda. Maiko po tan tatay ni mo, oy nga, magpaabot nato dito. Kung kaya lang yun ni mo, nganong di man ni mo suwayan nga, mangandam, uy. Ma, sila. Nakasabot man ko sa inyong punto. Mutambong man yun unta ko. Kanya gawin saon na iko man ko sa sakit. Ituyo din ako, ngawa man. Gusto palihog lang bisab talang ko ninyo. Okay, sige. Paminahan ko ako ang lawas. Kung mauli-ulian gani ko sa kong paminaw karong taod-taod, maapas lang ko ninyo ni tatay. Sige, ingan ini na lang, naingka. Bantayan lang una na ko si Sayda dinhi. O kung mo arang-arang na kaniyang pamati nang, tabangan ako siya sa pagpangandam. Ug magdungan na lang mig-adtos palasyo. Okay ba? Dahala, sige. Basta baya Betsayda ha, wara ka mag-inartista ng imong gibati ron ha. Nanay, sad, uy. Papasasalig ni mo na ako, nay, uy. Kabinuangan maguni butanga. Bitaw ng ingka ay, medyo init-init ito Sayda nang init ang mga padog ang iyang agtang. Ang ako ba kon... sige. Muuna lang ko ninyo. Apas bayagid mo ha? Nay. Haton! Mahal nga hari. Haton! Unsa kini akong nasaksihan karon? Unsa kini? Mga bisita. Tigang bisita nga naglingaw-lingaw sa atong kumpira. Oo, mga bisita. Pero ay mga dalaga nga mitunga. Unsa man kini hitabo ah? Kining. Mahal nga hari. Kaya kining, wag yung kasayuran, di ba? Uy, sino Emilio? At ko nung pangutanong, masinog na hibaw siya sa hinong na. Otro sabda siya. Di ba may anak man siyang dalaga? Wasab lagi din eh. Atong pangutanong, mahal nga hari. Kalma. Relaxan ko doon. No, Emilio! Noy! Oy! Diniragod ka dali? No! Aton. Mahal nga haring, rigodon. Noy, mangutanan lang ang tami. Kung may kasayuran kababahin ining nasaksihan sa mahal nga hari, may ni usa ka dalaga mitambong nining maong kasaulugan. Gani, ang imong anak mismo, dini. Hain ang imong anak, Emilio. Hain! Kuan, kining mahal nga hari. Nagpaabot usab ko nila. Niasing ka eh. Ang akong asawa. Mayong adlaw, mahal nga hari. Haton. Mayong adlaw, nangin ka? Nan karon. Hain man ninyong dalaga. Ha? Emilio? Inka. Hain.
Inka, hain man si Bitsaida, ha? Aha. Kuan mahal nga hari. Nagpadug na din he. Miuna lang ko kay nahibaho ka, daga, dugay ka ayong makapangandam. Mao ba? O sige, diha una ka mo. At timanon ko ang ubang mga bisita. Diha una ka mo. O sige, biyaan daw na mo nang Inka no Emilio, ha? Ubanan ko na ang mahal nga hari kay medyo gisapot. Diha daw na mo. Enjoy. Excuse me. Sige. Hala, mura magwa sa mood ang mahal nga hari ninyo. Dili kay mura lang. Wa gyud to sa mood. Ganina ra? Ay sukadgod magsugod ang kumbira. Namatikdan magud niya. Nga way mga dalaga nga mitambong. Uy, bitaw no? Tinuod yun. Wa ko'y nakita mga kadalagahan din yun. Pulos man ni ilang mga ginikanan. Uy, kasayang. Daghan ra ba untag mga prinsipe, oh? Hala, ka mga ambungan. Ay, ilom diyo, Inka. Oh, gati at labang naong mo. Tood, hain man des Bitsaida. Nga nung wa mo mag-uban, ha? Ang tinuod, Milyo. Naglain ang lawas sa atong anak. Unsa? Oo, ganito si Lucilia dito sa ato eh. Iya o nang giubanan si Saida. Kapan ni saad si Saida nga kung mo arang-arang ang iyong pamati rog taon-taon aw mo apas gilayon siya din eh. Ay, bid ka gining bata. Ganong gipasagdan man niyang masakit siya. Naambot ito ang bataa, uy. Sa sinugdanan, nagtuo kong nag-inartista lang aron makalikay ni kasaulugan. Pero gihikap pa siya siyang amiga niya, tinuod man nga init siya. Galuya, mika kay kitsura bataa. Mao ba? Ay, unta makaapas sila. Kay kung dili, kasaba nga kumadawat inigikan sa mahal nga hari. Kalma lang ko diha, uy, naunsak ka man. Dili kay si Bitsaida ra ang daga ininging harian, uy. Siguradong may mga muabot pa. Ngano ka ni? Nganong wa may mga dalagang mitunga? Oh. Ngano ka, Milyo? Dili ka nga. Nga, unsa? Wa ka sila mga hadlok sa akong gipamuong kagahapong adlaw. Gipamo nga unsa, uy? Ang bahin sa misteryosong salamin. Misteryosong sa amin? Uwing ka. Nakasulti man ko sa ako mga customers sa barbershop bagahapon. Mahitungod sa misteryosong salamin. Nga gipada sa mahal nga hari nako karon. Uy, ay kung ingnang mao ni ang samin nga imong nakitaan dito sud sa kuweba kani adto, ha? Nga nagtuo kang bulawan. O gipatipigan sa mahal nga hari sud sa dugay na nga panahon, mao ni? Oo, uwing ka. Gusto ka. Uy, nahinumdum pa sad ang hari, no? Unya nga nung gipadaman niya nimo ni Milyo, ha? Aron iyang makaplagan ang mamahimong reyna ni iningking harian. Ha? Tay pa niya, usabay kalabutan sa maong samin. Ingka sa boy. Nalimot ka na ba, ha? Nga nakapahibaw man ko ni mo nga may magic ang maong misteryosong salamin. DJ Lax. Ala, gusto na ituod. Ug imong nasultihan ang mga tao dito sud sa barbershop kabahin ini, ha? Milyo! Inka. Hala ka, patay ka diha, Milyo. Dili ka nga. Mikatap ang maong impormasyon sa mga kadalagahan sa gingharian. Gipamo mo na. Mga maritis baya kay nag-uban natong silingan. Oo, maritis. Awa na ni katag natong balita ati buok. Dinis ti buok gingharian, oy. Pan nga man. Nganong mo atras man ang mga kadalagahan? Ay, labing siguro na nga hadlok sila. Kung imong nasulti nila ang gahom sa maong misteryosong samin, siguradong mo atras yun ang mga daga ug di magpakita sa mahal nga hari. Ha! Ikaw ba'y mahibawan ang tinuod ng batasan pinaagi sa pagsudos ka o galingong misteryosong samin? Di lalim, oy! Basin pa unyag maawawan! May pagdi na lang! Oh, Inka. Hoy, Miga Sayda,
Asa naman taon ka diha, uy? Asa na may pamati ni mo si mong lawas, ha? Marag bilabay naman yung pila ka oras. Di paghapon ka okay? Ay, ambot ba sila, uy? Mura man hinuog ni samot ang akong gipating kaluya. Naku. Unyang sao naman na to iniron? Makatambong pagkatainis kumbira? Murag, dili na dyan kumain na yun. Dili na ko makahimo. Lain man gid akong pamati, uy, sila. Ay, sayang pud, uy. Pangandaman gid ba yan ni naku, ay. Tanawar ko niya akong kaon, Kiabangan pag itaw ning mama nako. Medyo mahal-mahal ra bagid ni. Kung gusto ka, ikaw na lang. Apas dito. Di pa man uwahi ang tanan. O paron mahuman, biyain na lang ko tini. Huh? Dili ko gustong mabaw ka. Naibaw kong excited ka sa kumbira. Kaayo. Sige kaingon ko na. Basta nung mahali na lagi ko, uy. Makaplaga na ako akong Prince Charming dito ba? Di lang tamangan tayo sa hari, God. Di sa guganahan kay medyo gorgeous na. Joke. Ikaw, cute. Di man good. Bisan pag idara na si Haring Rico doon. Apan, batanon pa man gihapon kay siyang tanawon. O kawas pa, kinala na niyang makapangita og Paris nga mahimong rayna nato. Kay wa na in town siya nagkabata, no? Mong sige nalakaw na. Basin pa di ay, ikaw na ang iyang gipangita. Saba ka diha, Mika, uy. Di lagi ko. At lang ko sa batanon, good. Pero sa tinuod lang, no. Ganahan, diyo ko makatambong. Apa nasaw naman ang kadinhi. Okay ra lagi ko nga ako rang usa. O niya ako, kay di man ko okay, be. Di man ko kakog, biya ni mo dinhi. Kawasan ako'y puangod, no? Biyaan ta mag-inusara nga galain ng pamati ni mo si mong lawas. Samtang ako dito, maglingaw-lingaw ko dito sa palasyo. Di na lang sad ko mo dayon, uy. Nya, sigurado kang nga okay ra ka. Da. Makaandam na ra ba ka? Asus, Hindi mag-ilis ko magtangtang ini akong make-up. Ani na lang ko uban nimo. Ubanan ta ka. Nya atimanon ta ka. Salamat, Rosella. Tinuod ka gid ay higala. Of course! That's what friends are for. Diba? Sige na, oy. Nyaon sa man. Katawan ta kag gatas aron mainitan ng imong tiyan. Akadit ha, andaman ta ka. Kabuutan yun sa akong higala. Ay, si tatay, hinaot ka dili sila masuko na ako. Ug magkasabot ra siya, labi na si nanay. Hey, yaw-yaw gyud ako masugat ron inikabot nila pa. Pero, saon man, o manin ako tuyo Na-timing lang cute, yung naglain akong paminaw. Ay, mapawayo na ako. Ikatog ko lang usap ni. Basin pa di ay mawa ni inikmata na ako. Ha! Magkalagot! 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 Mahal nga hari. Ginoogin taon. Mahal nga haring rigodon. Kalma lang yung taon. Ayaw palabi pamuak. Ha? Masamad kayo taon. Badag kalma, ha? Haton! Dili ni madalag kalma. Unsa may nahimo ko, ha? Nganong wa may mga dalaga? Nganano nga? Ngano! Mahal nga hari. Mahal nga kalma lang lagi. Pagkapangitar taglaing pagi. Dili! Wala na ilaing paagi haton. Kasabot ka ba? Wala na! Gipupos nila ang akong pailob. Wa ko masayod sa hinungdan kung nanong silang tanan midili sa akong imbitasyon. Kung unsa magani ang rason, ako raon yakin hisayran. Apan, kung dili man sila madasa sa yun nga paagi, aw, areta sa pinugos nga paagi aron maagni ang tanan nga moanhi sa palasyo ug mosudo sa misteryosong salamin. Ug si kinsa man ang magdumili, may silot nga mapaabot gikan ako. Oh, mahal nga hari.
Mingaw naman ang siyap. Wa na'y nagpatupi nga babae, nga unta. Daghan man ang maglinya din has gawas. May pagsalig man sila sa akong tinupihan bisan lalaki ko. Ay, Emilio, uman kami may paambit itong bayan sa misteryosong samin. Purag ang tanang babae di sa ato, nanago naman. Unsa? Apan nga naman? O siguro nang hadlok. Nalimang kag makakita silang mga hubag-hubag silang naong o may gitago silang bating batasan. Huwag malilong sa misteryosong samin, di ba? Apan, dili man sila angay mahadlok. Kunwa silang gitago, di ba? Oo, oy noon. Ay, bawal bitaw ka ng mga kapitanunan karon. Na mga artir man kayo na, bayan sa lawas sa sigutan. Labaw pa kon pamanit ang hinabtan. Sige mga nagnusnos og bisag unsa aron lang muhamis ang naong. Nya, mabulingan ni Nol ug mga butlig, butlig, puti-butoy ang ilang naong. Oy. Mao ba? Dili unta sila mag-iningol ni Ana. Ay, samot na di maminyo nga atong mahal nga hari ning kalakihan. Fiona, nausa ka pa nga wa ka may gawas-gawas si sabay. Tanawan ko ng buhok mo, pwede naman ang tasa. Patupin na ka dito sa siyap, Emilio. Pa, wala man problema ko. Okay raman ko. Mas gusto ganin ako nga taas ang akong buhok. Nindot hinuon ni kay madesignan. Mahimuan og bisan unsa nga estilo ang akong buhok. Mong kontento ra ko ingon ini pa, uy. Yeah, kini pa yun. Ganong langawa mo lang sa amin inibaya. Wala ginaw ko makapanamin ang kalakihan, ha? Katong nakong sa amin ni Sala, kitabunan sa di mo una kong panapton. O sa mga gamito na to ini. Pasensya na pa, ha? Sa ba ni? Tungod ba ni sa nikatap ka balita ni Emilio ba sa misteryoso sa amin? Ay, sa tinuod lang pa, ha? Sukad mikatag ang maong balita. Nahadlok na ko nga mutanaw sa kong kaugalingon sa samin. Bisan ang uban akong mga amika, kana atong mga silingan ng mga daga. Wala sa sila'y gawas-gawas sa ilang bahay pa. Ug wa na'y tanaw-tanaw sa ilang kaugalingon sa samin. Naon sa kwenta, no, if na. Wa ka may pagsalig si mong kaugalingon. Ganong mahadlok ka magbutanaw sa misteryoso sa amin. Samot ka di ka maminyo ng kalakiha. Ay, wag yung problema pa. Mahinuon na akong gusto. Madi ko maminyo. Di man ko gusto nga malayo ninyo ni mama. Ano lang ko uban ninyo, good? Usa? Nayabag kami no, Fiona. Wa ko nayabag po ay. Nagsulti man ko sa tinuod. Di ko gustong maminyo. Kay mo'y akong gusto nga ni ako nga mag-atiman ninyo ni mama hangtod nga matiguwang mo. Nausa ka man yung tao, eh. Wa may magkinahang na ni mama ni mo. Ngayon mga atimanon. O yung mong gusto nga makakitabig apo gagikan ko di mo. Yun na, paragot Fiona. Ganiha pa ko nakamatik ko di mo. Nausa ka bang nagkaon, ha? Ginamot ka mahinoon. Okay na pa, uy. Lami man ni magkinamot, good. Kay ma-feel good na itong atong gikaon pa. Nayabag kinagin ni mo kahadok sa misteryosong samin, ha? Hasta paggamit o kutsara o yung matinidor, yung mo nang undangon. Di mo ko ganaw makakita sa akong naong pa. Bisan na sa akong refleksyon. Di ko ganaw musud-ungsad. O lagi, unya kay noodles mo lang imong gikaon. Saan ni mo ron? Aw, kinamuton gyapon. Usa! Naunsa na ang gisugo ko nimo haton? Tuwa na, mahal nga rin. Gimanduan ko na ang kasundaluhan sa pagbisita sa mga panimay. Sa atong mga ginsakupan. Ilaban na tundo na yung mga anak na babae nga panhiyon sa kaharian. O diya giklaro ba nimo nga may ipahamtang nga silot ang si bisan kinsa nga dili mo tuman sa kamanduan? Oh, mahal nga hari. Mahal nga hari nga rigodon. Dili ba grabe raning imong gibuhat sa mga kalalagahan? Dili ba ka pasawayan ini? Unya, wanig hinuoy, manghahas og anhi sa palasyo. Wala sa ba ko makagusto nini akong gibuhat haton. Unsa may akong mahimo? Dagdagan ang oras. Diapas na kus panahon. Ikaw na gyud ang nag-ingon nga nagkinahanglan nga atong gingharian og usa ka rayna, di ba? Ay, lagi, mahal nga hari. Apan, wa ko mag-ingon nga pinugsanay ang atong pagpangagdi sa mga kababayan dinhis gingharian. Dili man unta kini pinugsanay kung mituman pa silas gikasabutan. Apan unsang pagkaunsaa nga wa may mitunga sa gipahigayon nga kumbira. Ay, ito di ay mahal nga hari. Mahina na ba? Nakibaw na ba di ay ka kung ganong way nanganhing kadalagahan? O nga naman kuno. Tuod kay nakabalita man sila bahin sa misteryosong samin. Ngailang nadungugikan sa barbershop din ni Emilio. Gikan ni Emilio ang maong balita? Mau ko rin nadunggan sa mga customer niya nga mikatap na dayo ng maong balita sa tibuking harian. Dili ko makatuon ini. Nagkahimo ni ini si Emilio?
Wasa tamaybaw sa iyang rason, mahal nga hari. Siguro, walang niya matuyo nga nakapambit siya kabahin sa misteryosong samin. Sayang gibuhat. Musamot nga maglisod kong pagpangitag babae nga mahimo kong reyna. Hangtod kanusa ako magpaabot haton. Hangtod kanusa! Oh, talahurong haring rigo dun. Lisod ba kong pangitaon ang akong mga gipangitang hiyas? Oh, di man mahal nga hari. Dili. Ayaw ka malahak ka. Sa madugay madali, mo rin niyang hikaplagan ang awabot ka rin sa gingarian sa ganad. Si Tatay Emilio, nagtungko sa may piranda. Murag magulanon man ang iyang naong. Atuan ako. Tay? Tay, gano'n ni ama ka din Di ka ganahang musod? Gabi na pa ya. Trabaho pa ka ugma. Paway na. Anak, dili ko makatulog. Nabala ka lang ko ining nahitabo karon. Ha? Nga naman day, tay. Tungod sa akong katabian, sa akong pagkamarites, miatras na hinuon ang kadalagahan. Ha? Unsay po ni pasabot, tay? Tungod sa kong tinguha nga matabangan ang mahal nga hari aron makitaan ang mamahimong reyna. Akong gipahibaw ang akong mga customer bahin sa misteryosong salamin. Misteryosong samin? O, Bitsaida. May salamin kong gitipigan nga dugay na kaayong panahon kining akong gitipigan. Og nahibaw ang hari nini. Ingon man sa mahika nga anaa sa maong salamin. May magic ang samin? O, Saida. Mahibawan ini ang tinuod nga kinaiya sa tao. Ha? Ang gustong minyuan sa mahal nga hari, mao ang babae nga limpyo ug kasing-kasing. Unya, unsa man pagkahibaw sa mahal nga hari ini? Pinaagi mismo sa misteryosong salamin. Unsa? Kung dili limpyo ang kasing-kasing sa tao, nga mutan-aw niini, mupakita og mga butoy kung hubag-hubag ang naong sa mugunit niini. Mao ba tay? Uy, kuya, wagod ana sa mina. Og kana mo'y hinungdan, nga ni atras ang mga kadalagahan nining maungking harian. Nahadlok silang tanan. Ganong mahadlok man sila. Kung may pagsalig sila nga ligdong ang ilang pagkatao. Di ba tay? Ambot lang. Ambot lang, Saida. Ambot. Am tuod anak. May ihangyo lang unta ko nimo. Unsa man na tay? Mahimo ba nga ubanan ko nimo sa palasyo ugmang adlaw? DJ Lex. Buhata kini para nako, anak. Nakasaha ko sa hari. Kinahanglan nga may buhaton ko aron ko makabawi. Unsa may akong buhaton tay? Igol ka musudong sa imong kagalingon sa misteryosong salamin. Things you can with a Ram number 100. Sige na, anak. Nasige tay. Para nimo, buhaton ko ang imong gusto. Mahal nga hari, nga ang kadalagahan ng gingarian. Maayo. Ato lang mahibawaan ron ang ilang mga gitaguang hiyas. Apan sa dili pa, mahal nga hari, may gustong makikita nimo. Ha? Kinsa? Ano nga, mahal nga hari? Oh. Mayong adlaw, mahal nga hari. Emilio? Oh, biyan tayo na mo, mahal nga hari. Aron magkasulti mong maayo. Padayon. Mahal nga hari. Salamat nga mitugot kang magkasulti kita. Unsa na? Nagkonsensya ka na sa imong gibuhat?
Ha? Wa ko mahibaw kung saon ko ikaw sa pagpasabot, mahal nga hari. Apan dili ko intensyon ang pagguba sa imong mga plano. Igo lang kung mipagawas sa kong gibating kabalaka mao nga nakasulti ko sa mga tao dito sa shop. Wala sa ko magtuo nga mukatap ang maong impormasyon bahin sa misteryosong salamin. Pasaylo ako, mahal nga hari. Sige na lang, Emilio. Wala na kita'y mahimo pa. Ang importante, gania ang mga dalaga na pugusog uyon sa mando. Tuod nganong niya ka. Unsay imong tuyo? Gawas akong pagpangayong pasaylo. Ni ako mahal nga hari. Ang pagsugyot nimo nga may usa ka dalaga nga andam mo gamit sa misteryosong salamin. Unsa? Unsay buot mong ipasabot? Nahibaw kag yun nga ang mga dalaga dinis gingharian nahadlok sa posibleng mahitabo nila sa higayon nga maaninaw na ang ilang kaugalingon sa salamin. Maungway mitunga sa kumbira. Apan may kaila kong andam nga musuway og sudong sa misteryosong salamin. Nga way pagdaluha ug wa mo batig kahadlok sa posibleng mahitabo kaniya. Og si kinsa ang maong dalaga? Ang akong bugtong anak, si Bitsaida. Bitsaida? O, mahal nga hari. Wa niya tuyo nga di makatambong sa gipahigayong kumbira. Nagkasakit siya ni adtong tungura. Ug wa gid makaya sa iyang lawas. Mao nga nagpabili lang siya sa bahay. Karon, mihangyo ko niya na kung mahimo, makaanhi siya o makapakita kanimo. Hain ang imong anak. Haton! Mga hari! Pasudla o padiretsuan din sa dakong hawanan ang anak ni Emilio. Karon dayon. Matuman, mahal nga hari! Ikaw ba si Bitsaida? Mahal nga hari. O andam kang mutanaw sa misteryosong salamin? Nganong dili, mahal nga hari. Wa ka ba mahadlok? Nganong mahadlok man ko. Ang kunon ko. Gikulbaan ko sa kong pag-anitin eh. Apan may patigbabaw ang akong pagmahal ni Tatay Emilio. Naibaw ko nag-uol yun sis na hitabo. Ugwa niya tuyo ang makahimo og sa nimo, mahal nga hari. Mao ni ako. Aron ipakita nga dili tanang kadalagahan ang mibatig kahadlok sa misteryosong salamin. Magkinaon sa man, mahal nga hari. Ako kinidesisyon. Og dili ko mahayan ang pagtabang sa akong amahan. Makalaom ka ni anak, mahal nga hari. Sigurado ka, Bitsaida? Talahorong hari. Ug nahibalo ka ba sa posibleng mahitabo nimo inigsudong nimo sa imong kaugalingon sa misteryosong salamin? Kung may mga kasaypanan ka nga nahimo sa imong kagahapon ug dili limpyo ang imong kasing-kasing, ang imong naong magpakita og mga hubag-hubag. Nasayod ug nakasabot ko, talahorong hari. Apan ako nagtuo nga ang kasaypanan kabahin lamang sa atong pagkatawanon. O kitang tanan, masayupan. Ang uban pagani, dinag ko ang nahimong sala. Apan mo ka na magpasabot nga dautan na silang tao. Ang may nung danon, nga makatunta sa sayop na to mga desisyon, o likayan nga magpakasala pag-usap. Dalay ko siya nga pagkababae. Paglabaw sa tanan, wa ko ikauwaw ang ako mga nahimong kasaypanan. Sa miagi o sa umuabot man, ako kining gidawat sa tibuok na akong kasing-kasing. Kun mao, ikaw ang unang dalaga nga musulay og sudong sa iyang kaugalingon sa misteryosong salamin. Ania? Uy, tanawa ninyo na anak nga sa ang natanaw sa samin. Tanawa kini. Nia ang misteryosong salamin. Sudungan na ang imong hitsura. Mahal nga hari.
Oh. Ang iyang naon. May kidlap-kidlap ang salamin. Ang iyang naon. Mihayag. Wait, tatsa. Ang asul niyang mga mata ug ang puti niyang pamanit miamag sama sa bulawan. Wow, kagwapa. Mahal nga hari. Mahal nga hari. Ha? Dili ako makatuos sa kung nakita. Kamaanyag, Betsaida. Akong mga ginsakupan ning gingharian. Nahikaplagan ko na ang mamahimong reyna ning gingharian. Si Betsaida. Si Betsaida. Ganiyot lang, mahal nga hari. Si kinsa ka nga mibalda sa akong gianunsyo. Nganong si Betsaida man, mahal nga hari? Usa siya ka anak og barbero. Nganong ang usa ka way nahot, kakatuka nga daga, mo na mahinuoy mahimong reyna sa Granada. Mapanamastamason ka sa imong gipamulong. Ug nganon dili man mahimo, nga ang usa ka yanong anak sa barbero mo'y mahimong reyna ning gingharian. Ha? May mas daghan pang angayan ug labaw kay niya. Tampalasan ka! Oh. Hinumdumi. Nga ang tinuod nga leader kasagaran gikan sa mapaubsanong kagikan. Ug wa kay katungod nga hukman si Betsaida. Apan mahal nga hari. Sige, kini na lang. Gusto namang makita sa kaduhang higayon ang itsura ni Betsaida sa samin. Ug akong ipamatuod ninyo nga way gahom ka ng maong samin. Unsa? Unsa ka nang gipanulti mo? Kita lang ang giilad, ana. Ang tinuod, pagpanghadlok lang ng imo namo. Og dili tinuod nga may mahika ka ng samin. Mugna mo lang ka na. Dili ko kana katugutan nga mahitabo. May mahikaman o wala ang misteryosong salamin, kamong tanang kadalagahan dinhi sa gingharian, gihatagan og higayon, nga magpakita dinhi og hibawan ang tinuod ninyong pagkatao. Apan, kamong tanan, mitalaw. Busa ikaw, babay. Wa kay luna nga magpabili ning akong gingharian. Mga sundalo! Ipalayo kini babayhanan dinhi sa palasyo. Pagdali, karon dayon. Unsa pa? Aray! Ayaw kong biraha! Unsa pa? Karon, sublion ko. Nakitaan ko na ang reyna sa gingharian sa Granada. Busa, atong yukbuan si Reyna Betsaida sa gingharian sa Granada. Mahal nga hari. Mahal, mauna ka na isampit mo na ako. Akong mahal nga kapikas. Akong Reyna. Kamalipayon ko. Mahal ko. Ingon man usab ako. Mahal kong Reyna Betsaida. Dungan ang palambuon ang kinabuhi sa ato mga kinsakupan. Og ligunon ang tibuok king harian. Pabuya kami! Salamat! Salamat! Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. O gini mga bata mga saman, natapos ang akong asoy ninyo ni Simandauna nga nagluhan. Misteryosong salamin, dinilang sa mga asoy ni Kuya Gulyat, kinitran sinuat ni Ate Matit Kabudlan o Ate Matit Baryun Kabudlan. Nya ato director si Ate Martes Barbal Boris, ang atong spinner, ang manager sa Bien Aqua, ang sa Aqua Umadak Water Refilling Station, si Paring Joel, Kuya Joel Vince ninyo, ang babot na tong kunsihal po diha sa babag. Ang ato sang soundman, wala ay bangis din si Kuya Ricky Bangis Garing. Ang ato ang audio editor, si
Kuya Ariel Macau ang tagiya sa King Building and Roof Installation, mga bata sa mga kasama. Sa nanay problema sa inyong panimay, doula lang ninyo ang King Building and Roof Installation. Makita nyo sa Facebook o sa YouTube. Tanawa lang ninyo ang ilang number nila. Tawagin lang ninyo kung doon na mo problema sa iyong building, panimay, o kuban pa di ang paginanglanon sa ato ang panimay. Ha? Tawagan lang nyo ang King Building and Roof Installation, pinaagi ni Sir Ariel Macau. Kinintaran, dalit ka na to sa Arime Drama! Bata,